sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya kang kalinaw sa Ginoo manaang kaninyo. Manausap kanimo. Sa hilom atong nandako na to. Nihamyo ako sa pagsulti kanina. Kay ako karon naglanggo tungod kanina nga mao'y paglaom sa katawan sa Israel. Sunod sa duha ka tuig, nagpuyo si Pablo dito sa usa ka dapit nga iyang giabangan. Ug gibiay siya niya ang tanan nga minuaw kaniya. Diwali niya ang gingharian sa Diyos kung natudlo may tungod sa Ginoong Kristo.